we thought mental health is as important as physical health, mao nang this morning atong makauban ang usa ka psychiatrist nga based din sa Dakbayan sa Davao aron hisgutan nato ang mental health and wellness. Let's all welcome this morning to the show Dr. Annabelle Lao Reyes. Good morning, Doc, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? I'm okay, thank you. Thank you for inviting me, GMA Regional TV. Doc Annabelle, importante gyud kaayo na atong hatagan ug pagtagad ang mental health ilabi na karong panahona nag-increase sab ang suicide mortality rate sa tibuok Pilipinas tungod ni ining depression. Why is mental health as important as our physical health po? Attorney, mao na siya, no? Kanang mao na ang problema karon ba, no? Ginauna sa mga tao ang physical health rather than their mental health, which is a mental health kasi right now is a silent pandemic. Importante kaayo jud ang mental health kay siya man jud ang mag-agi depression o anxiety because wala man gud sa pandemic gikulong man gud ta, of which dili man gud na mao ang nature sa human being. Doc, unsa ba kining ginatawag nato na depression ug aduna bay lain-lain ng mga types niini? 10 years old to 20 years old, ang ilang mabati lang is nag-try sila og hurt themselves physically para ma-feel nila ang pain. Kasi deep inside, they don't know what they are feeling. Usually common na siya sa mga batanon, mga teenagers na to. Sa mga tigulang, ang ilang common sa depression, dili sila ganahan, kapoy sila permi, no? Daghan kay ginahuna-huna, only to find out na it's really just depression. O ang gusto na ko uta isuti ka, ang depression or anxiety, dili na siya buang, ha? It's really part sa pag-isog-isog nimo, mo na siya, nga mugawas na lang na siya, kay nahurot na ang serotonin. Ang serotonin, the chemical, ang happy hormone. Nawala na siya kay nagpaisog-isog ta, mo na siya ang common ng mga dahilan or causes. Naapod ba yung mga types or levels kining depression, Doc? Kung kinsa ba ang mas prone ani, mga lalaki or babae? Actually, walay types. It's just major depressive disorder or kanang depressed ka for the whole time. Ang usually nagapakita dun sa clinic are babae. Kay sila man ang maka-express themselves. Di sila maulaw ba? Ang mga lalaki, dili sila vocal, pero na sila bation. Di sila katulog, kabuhion na sila, permi na sila sige burp, or sige utot-utot, common na kaya sila ha. Mo na sila ang sign sa ilang depression. Ang depression is not buang. Mura na siya, it's okay not to be okay. Mo na siya. Treatable ba kini, Doc? Unsa pa da mga diagnostic exams and treatment na kinahanglan nilang i-undergo? Yes, very treatable. Depende ang diagnostic treatment depende sa ilahang manifestation, but very, very, very treatable. Usually, 1 month, ayaw na. Mura nagwalay sakit. But I really advise them to take it for a year or depende sa ilang job. Kasi usually, like for example, if ang job may deadline, may mga kaaway, may mga BPO, I usually ask them to take 2 years to 3 years. Pero 1 month pa lang jud on medication, maayo na jud ang mga pasyente. Ang anxiety attack is what we call as the panic attack, no? Mura na sila magkulba dayon, mamugnaw, maglisod ginhawa, mugahi ang mga kamot ug tiil mo kana. Both of them, depression and anxiety, mura sila mag-igsuon kay pareha man na sila nga serotonin ang problema. Ang serotonin is our chemical in our brain that makes us happy, that makes us calm. Kung baga duha ang sa duha nagadagan sa ato ang utak, no? Isa kang go o si stop. Ang go si epinephrine, si serotonin ang stop. Ngano talaga depression is because sige tag go, no? Sige na nagtrabaho, fight sa mga problema, tanan-tanan, di na kabalo mo stop. Hantod sa, dili na po kabalo mag-produce ang brain og serotonin to stop. That's why we give medication para magkaroon og serotonin usab ang brain. Kini, Doc, dili gyud nato ikalimod nga aduna gyud mga tao na very hesitant na magpa-check up sa inyo tungod sa stigma attached to persons nga aduna sila ay mental health problem. How do we encourage naman people to really seek professional help, especially if nag-exhibit na sila ng mga signs and symptoms of depression? Ayaw kahadlok kay dili man na siya, again, musubi ko, no? Let's break the stigma na dili man ko ni siya dili siya buang. Pag depressed ka or anxious ka,
maayo jud siya. Treatable, ayaw na siya dala-dalaha. And lastly, Doc, para po sa ating mga kapuso viewers na nanonood ngayon who may be experiencing yung mga early signs and symptoms ng mga mental disorders na inyo pong na-mention, ano po ba ang dapat nilang gawin, Doc, and saan po sila pwede bumisita? You can visit any psychiatrist, but I'm here at MDMRC every day from Monday to Saturday, 8:30 to 10 o'clock. You will be entertained. We have to destigmatize what is depression and anxiety. Kasi ang importante talaga is cure. There is cure, there is help, so ask help. Daghang kaayong salamat, Doc Annabelle Lao Reyes, for educating all of us this morning. Ug encouraging po ang atong mga kapuso viewers to seek help, support, and treatment if we're experiencing this mental health problems. Daghang kaayong salamat, Doc, ug amting pirmi. Thank you. At Home with Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.